sa Agri-Istorya High sa ATI Webinar Series. Mga ka-Agri friends, be sure to like our page, share this video stream, and comment down your name for your attendance. Nakabalo pa mo Mark and Kim nga anaan na gyud tay first 3 winners sa ato ang Oh my! Gulay! Find the Gulay Load Challenge. Kung ang mga update nga mga agri-friends nga nidaog og 100 pesos worth of load mao sila Mariflor Abueva Balaban, Asta Lisa M. Boborol, and Miss Azareth LMB. Paabutan lang ninyo ang load card nga among isend via private message sa inyong account. Congratulations! Girl power kaayo ang mga nakadaog Kim and Mark. Mabuhay mga kababayan! Og nakita gid nila ang tulo ka gulay icons last week. Mao ang okra, ang repolyo, ug ang talong. Kung gusto pud mo makadaog og load, basin ka na ang inyong panahon at ang ilang pagtunga sa tulo ka gulay icons by staying with us sa tibok nga episode. Mga ka-agri-friends, ayuhan yun ninyo paglantaw kay atong may aging episode adunay mga nag-answer og petchay imbis nga cabbage o repolyo ang ipangita para mas masabtan nato balik ko nato ang mechanics. Mao kini ang mechanics. At ang iyang pagtunga sa bisag unsa nga gulay icon sa screen sama ani. Ang ikaduha, tulo ka klase nga gulay ang appear sa inyong screen gikan sa sugod hangtod sa mahuman ang tibuok nga episode. Ang ikatulo, amo kini ibutang sa bisag asa nga mga tao o butang nga inyo makita sa screen sama sa tasa, lamesa ug sa mga mga host. Ang ikaupat, kung makita na nimang tulo ka gulay sa screen, congratulations! Mag-PM ang inyong answer kauban ang inyong mobile number kay kamo ang makadaog og 100 peso worth of load. Og kini, i-announce na mo sa amo ang sunod nga episode. Usa ang dangan sa mga problema nga nagapalabad sa ulo sa atong mga mag-uuma. Paminaw natong usa ka bulok gikan sa ato ang mag-uuma sa Malaybalay City, Bukidnon. Aniya si Sir Wilmar Ompok. Sir Wilmar, pasok! Ako si Wilmar Umpok, taga Bangkod, Malaybalay City. Usa ko sa viewer sa Agri-Istorya High sa ETI na ako'y mga problema nga na-encounter sa akong gulayan. So usa na diha ang ako ang okra. Akong nakita nga problema sa akong okra is usa na siya ang galukot ang iyahang dahon, dayon ang iyahang bunga. Dili siya maayo ang pagtubo tungod sa mura siya og mugamay. Dayon ang ako pong kamatis, sa akong obserbasyon sa akong kamatis, minus kayo siya og bunga tungod sa medyo siya gayilo, mura siya og sa tanaw nako blight ba ni siya kay stunted ang iyang pagtubo sa kamatis. Dayon ang ako pong string beans sa ako nakita, so naa siya yung mga leaf miner. So muni usa nga problema sa amo ang mga gardinero or gatanom o gulay. Ang usapod ang kining ako ang pitsay, sa ako ang nakita pod nga problema sa pitsay gawas sa aphids, napagyud ning color nga black nga medyo siya galupad ni siya. Dili ko kay balo kun unsa ni siya nga klase sa dangan. So kay karon pa pud ko naka-encounter ani sukad-sukad sa kuan, kay kasagaraan nga akong na-encounter is aphids ra man gyud ang makakuan. So karon nga panahon is bag-o ni siya nako nakita ang sakit nga magbangag-bangag ang dahon sa pitsay. Sa mga niyaging episodes, nakahiskot kita bahin sa OHN o insect attractant. Aron mahatag ang dugang kay balo ang sama ni Sir Wilmar Ompok, karon nga episode, magahisgot kita ug unsaon ang dangan sa atong tamnanan,
masolusyonan. A pool of expert gikan sa Regional Crop Protection Center Region 10 ang muban ka nato karon nga episode. Mr. Donald Manggubat, Science Research Specialist 1. Miss Sara Sumbilon, Science Research Specialist 2. O si Tito P. Manigos Jr., Senior Science Research Specialist. Ang akong bahin karon mo ang pag-discuss sa mga solanaceous crop nga mao ang tomato, eggplant ug okra. So atong ila-ilahon ang mga insekto niini. Mauna ta sa tomato. So kaning tomato na ay fruit worm. So ang kaning fruit worm mao ni siya ang mga gagmay nga mga mura siya alibangbang may pagka-brown ang iyang color nga usahay pod makita po nato ni sa maisan. Mo ni siya ginatawag sa maisan og corn earworm. So kani siya moatake ni siya dito gyud sa bunga, labi na gyud nga atong bunga medyo paingon pa siya sa pagkahinog. So ang dimailahan niya ni ani nga niatake na diya siya sa inyong tanom, labi na sa kamatis nga doon na siya mga lingin-lingin nga naa siyang bunga nga diya siya moagi human sa iyang pag-itlog, mukamang man na siya dito sa bunga, mangita siya dito. Dayon hinahinay siya nga mukaon, hantod nga dito na dayon siya mo develop, hangtod nga mo adult siya. Pagkahuman, mubalik na po iyang cycle, mangita mo breed na po siya, mangitlog siya, hantod nga magbalik-balik na po ang iyang damage. So, ikaduha, kaning leaf miner. So, kaning leaf miner, mo ni say mga insekto nga gitawag nga mga miner sila kay tungod kay mukalot sila sa dahon. Naatay duha ka klase nga leaf miner. Ang kaning isa na membro sa Lepidoptera ug ang isa Diptera. So, kaning Lepidoptera mo ni siyang murag katong mga alibangbang gihapon. Then ang katong isa nga Diptera mo ni siya ang mga pamilya sa langaw. So, pareha gyapon ni sila og atake ang ilang mga larva or magot dito gyapon mo atake sa dahon sa atong mga tanom. Iyahang kaunon ang katong mga green pigments sa atong tanom nga mura na siya og magmapa. So, very kuha na sa atong mata no, makita na to na ato na siyang ma-identify dayon. So, mao na siya ang leaf miner. Although kaning leaf miner i-consider na siya nga dili kayo siya maka kuha og yield sa atong harvest, pero magbantay-bantay gyapon ta sa ani nga mga insekto kay og magdaghanan ni sila maapektahan ang atong photosynthesis sa atong tanom. So mao na siya ang leaf miner. Ikatulo kaning white fly. So kaning white fly mo ni siya ang nga gagmay nga mga insekto nga mga puti. So makita nimo ni siya mura ni siya og mga may pagka-triangle no sa iyang porma sa iyang pako. So kani siya membro gyapon ni siya sa mga sucking insect kay ang iyang nature sa iyang damage ani iya mang suyupon ang iyang ang duga sa atong dahon nga mo kadugayan magyelo na ni ug nya medyo mo lukot na gid atong dahon hangtod nga malaya na gid siya. So ang damage niya ani nga mga insekto gikan sa iyang pagka nymph kibali sa iyang bata pang stage hangtod sa iyang pagka-adult diha gid siya ga atake sa atong dahon. So para mabal-an nato ni nga naa ning presence sa kaning white fly kay kasagara ra ba ani nga naani siya makita sa ilalim sa dahon kada buntag or hapon atong check upon tan-aw nato og nabay mulupad inig tandog nato sa atong tanom. So kanir ba siya nga white fly isa po ni siya nga mo transmit og mga virus. So mao na siya ang white fly. Napoy isa kaning thrips. Kaning thrips
mura gyapon ni siya og sucking insect gyapon ni siya. Mo atake gyapon ni siya og dahon sa atong kamatis. So ang iya gyapong kuan ani description sa iyang damage mao gyapon ni siya sa whitefly nga maggilog gihapon ang atong dahon hantod nga mga dagdag ni. So mao na siya ang trips. Ikaduha kaning eggplant. Kaning eggplant naa gyapon ni siya ay fruit and shoot borer. So ang kaning fruit and shoot borer sa wala pa namunga ang imuhang tanom nga talong, kasagara makita nimo ni siya mo atake sa mga udlot. Og sa diha nga mamunga na ang imuhang talong, hinahinayon niya ni og atake ang katong imuhang bunga. So makita nimo dito nga naaday nagbangag-bangag na atong talong, unya sa sulod ay diini naday mga ulod. So kana siya ang mapiktahan gyud ang ato ang yield loss kay dili naman ni mahalin sa market. Ikaduha kaning insekto sa eggplant ang aphids. Kaning aphids mao ni siya kasagara makita nimo sa dahon, sa ilalom sa dahon. Sa gamay pa ang imuhang talong, posible nga kuan ang mo atake ang aphids kay kaning aphids ganahan ni sila og mga bata pa nga mga dahon o sa mga udlot. So kaning aphids kasagara magpartner ni siya sa lamigas. Kay kaning lamigas ganahan po ni siya nga nay aphids. Kay ngano kaning aphids mo excrete man ni siya og honeydew ginatawag nga murag ang ilang pag ginapagawas nga pagkaon gikan sa tanom, mga tamis, so lamigason ni siya. So kaning lamigas mao po ni siya mukaon sa katong honeydew nga gi-excrete sa atong aphids. So ang kanida yung honeydew mao ni siya mo bantayan nato ngay mo attract ni siya og mga fungi sama sa sooty molds. So mapiktahan gyud ang ato ang photosynthetic sa activity sa ato ang tanom. Kay mag-itom-itom naman atong dahon. Tunod kaning flea beetle. Kaning flea beetle mura ni siya gagmay nga mga bakuka nga itom. So ma-identify nimo ni sila kung makita nimo sa area nga naay mga gagmay unya mo tandugon nimo, mura sila moambak, mura abtik kayo sila dayon. Ang ilang damage pod ini kaning kuan mura siya shotgun nga gipusil nga sa dahon nga na magkatag-katag nga mga buslot. So mo na sa itimailhan nga giatake na day imong tanom og flea beetle. So kana siya ang flea beetle. Doon na po isa ka beetle kaning ginatawag nila og spotted beetle. Pero kani nga spotted beetle mo ni siya ang atake sa dahon. So kaning dahon iya ning kaunon ang iyang larva ani nga beetle didto ni siya moatake sa ilalom sa tanom primero. Hangtod nga modako siya. Pagdako niya makita nimo siya nga spotted siya. Mga 28 spotted ang iyahang nasa likod. Orange man ni siya. Dali ra nimo siya ma-identify. Pero og natay bantayan ani mga dayon ang atake niya aning adult nga spotted beetles kaning 28 spotted beetles dito ni siya mo atake sa atong dahon unya iya kining bangag-bangagan. So mao na siya ang atake sa ato ang spotted beetle. Doon na po'y milibag nga mo atake sa ato ang eggplant. So kaning milibag maklaro man nato ni siya kay mga puti-puti man ni siya sa atong dahon nga usahay nagtapok, usahay nagkatag-katag pod. So kani siya mga insekto mao po ni siya sa aphids nga mo excrete ya po ni siya og gikan sa gikaon nga kaning honeydew. So mao gyud po ni siya dugokon sa lamigas hantod nga ang lamigas mo'y mutabang sa iya, mudala siya sa iya sa dito sa uban nga mga parts nga wala pay milibag kay ang lamigas naman sila ginatawag og mutual understanding nga makabenefit sila sa isa't isa. So diri ta sa okra.
So ang okra doon na insekto nga ginatawag og cotton stainer. Kaning cotton stainer mao ni siya ang katong pula nga bag. So ang iyahang damage ani iyang suyupon ang ato ang duga sa ato ang prutas kaning okra. So magresulta ni siya sa pagka-deform or mga naay damage nga mga spot sa ato ang bunga sa okra. Dayon ug wala pay bunga ang atong okra, makita nato ni siya sa mga dahon nga magkamang-kamang. Unya dito sa temporarily og sa bulak nato mag-feed or magkaon. So ang atong bulak ug atong dahon magyelo or sa atong dahon magkita nato nga mag-deform na siya at ang atong bulak pod mag-curl or mura siya malukot gihapon tungod sa atake aning okra nga cotton stainer. So dirita sa leaf hopper. So kaning leaf hopper mga gagmay kayo ni siya nga mga mananap no nga mulupad. So kani siya makita nato ni siya sa kasagara na sa ilalom gihapon sa atong dahon. So kaning mga hopper ang iyahang atakihon ani iyahang suyupon ang mga duga sa atong dahon resulta sa pagkayilo og pagka mulukot na ang damage sa ani sa atong dahon. Usahay pod mo kita na po nato ni sila sa ibabaw sa dahon nga mag lupad-lupad. So kinahanglan nga ato ning monitoron ang atong tanom kay kani siya ang leaf hopper. Dili man gyud ni isang iyon nga direct gyud ang damage, pero kuan man ni siya kuan og virus. Isa ni siya sa mga mo dala-dala og virus sa atong tanom. So posible nga ang kaning hopper sa atong tanom makadala kini og sakit. O kung daghan na gyud ang atake, ginatawag ni siya og hopper borne or murag masunog ang atong dahon tungod sa atake sa hopper. So dayon napoy ginatawag nga okra pod borer. So kani siya, kani nga borer mura gyapon ni siya og kinaiya sa shoot and fruit borer nga didto gyapon siya moatake sa tanom nga okra, din dito siya moatake sa bunga. So dito siya mo develop hantod nga mo adult siya, or ang uban nini mo develop dito sa yuta. So posible nga ang atong yuta o ang ato ang bunga makakakita ta dito og pupa or katong before mo adult nga insekto. So kana na siya. Good morning mga agri-friends. Aniya kita karon sa okra og atong pagahisgutan karon ang mga piste nga niatake sa okra og unsay iyahang control. So mga agri-friends na ata diri karon sa okrahan no, unya atong nadiskubrihan nga dunay mga atake sa mga insekto. So ang atong nakita diri na atay cotton stainer. Natay nakita no nga kaning cotton stainer diri siya ni atake sa atong okra nga bunga. So mao na ang iyang damage or kadaot niya nag deform ang iyang bunga. So kani siya mo ni ang cotton stainer. Aside sa cotton stainer no, napotay nakita nga mga milibag mga ka-agri-friends. So naa diri oh. Diri siya sa dahon. Sa dahon sa niatake. So kani siya nga mga millibugs, ganahan ni sila og mga dahon pa nga gagmay pa kay ngano juicy maguni siya kaning mga duol sa udlot nga mga dahon. So mao na yang atake. Iyahang
deform gihapon ang dahon sa ato ang okra. So mao na siya ang ato ang milibag. Naapotay naobserbahan no nga ni atake sa ato ang bunga kaning isa ka kuan pod borer na Asya. Dayon ang iyang damage diri siya mo kaon sa bunga, musulod siya diri. Ana diri sa gikan. So ato lang na siyang gipagawas no kay aron makita nato ug unsay ang itsura. So mao na siya. So dako kini siya epekto no kay di naman nato mapusla ng ato ang okra tungod aning mga insekto, dili na ni siya mahalin mga gigfriends. Kung manotis nato no ang ato ang okrahan dunay mga damage nga magyilo-yilo pon, pero atong maobserbahan spotted lang ni siya. Kani sa diri atong nakita nga medyo daghan-daghan gyud ang mga hopper. So kung tandugon nimo ni siya kaning ana daghan manglupad nga gagmay nga mga mananap. So kana siya mo na siya ang atong leaf hopper. So ang iyang damage ani iyahang supsupon gyapon niya ang duga diri sa ato ang dahon. So mo ni siya ug maklaro sa kamera daghan kayo nagkamang-kamang kana siya manglupad na siya. So may balaan na to siya nga hapir kay medyo ang iyang lawas pataas ang lawas lindet. So mo na siya ang damage ang atong kuan kani. Mo na ni siya ang severe cause sa damage, medyo na yelo na gid siya tungod sa green leaf hopper. So natay insekto nga gitawag og thrips diri sa atong tomato. So kaning thrips ang iyahang pagkaon ani kani ang mga dahon sa atong tomato or kamatis. So ang iyahang kadaot ani iyahang supsupon ang duga sa ato ang duga sa dahon sa atong kamatis. Then kini mo himo siya og mga spot dayon kadugayan mo yellow or usahay mo deform mga atong kamatis o mo gamay ang iyang dahon. So mao na siya ang kadaot sa thrips. So pinaagi sa pagtandog-tandog ana makita nimo nga naa na siya thrips kay manglupad man ni siya, mura siya og hopper pod nga gagmay. So mao na siya ang kinaiya sa atong thrips. Welcome diri sa Trichogramma Laboratory. Unsa ning trichogramma? Ang trichogramma usa ka gamay nga insekto. Usa siya ka biological control agents para sa utanan. Pareha sa eggplant, kamatis, sugarcane o sa atong cabbage. Ang trichogramma, ang iyang mode of action sa trichogramma, mangitlog lang ni siya sa itlog sa piste. Pareha ani, ang trichogramma muitlog lang sa itlog sa tomato fruitworm. Isa ka adlaw pag itlog niya, hantod nga moabot siya 2 to 3 ka adlaw, pagpusa atong iyahang itlog, mahimo na tong ulod, sulod aning itlog sa tomato fruitworm, dinhi na din siya mo start na din siya feeding on the contents sa aning itlog. And then pila ka mga adlaw dayon magpupit na ning atong trichogramma. And then magdevelop na din siya sa new trichogramma na pod. So kani atong trichogramma mubura kayo ang iyahang kuan ani iyang kinabuhi. Mga 7 to 8 days ra iyang kinabuhi. Mao gyapon ni kung mag-apply ta dito sa atong field, i-apply nato ni dito sa atong mga utanan, sa talong, sa kamatis, sa cabbage. So mao ni gyapon ni siya, mangitlog ni siya dito sa mga itlog. Dili ni siya mo itlog sa mga ulod, sa mga adult, kundi itlog kay egg parasitoid ang atong trichogramma. So ang atong trichogramma padaghan namo dinhi sa laboratory. Mao kini amo ang trichogrammal kilonis laboratory. So mao ni ang among mga materials nga pakita sa inyo nga giunsa namo pagpadaghan ang trichogramma. Mao ni ang atong mga liswing larva no nga mukaon sa mga milibag. Tarawaw na siya. Mao ni atong mga liswing kayo. So kani siya ang iyang mura siya ang mga nakan-an niya nga mga millibugs
iyang ipang butang sa iyang likod. Pag human niya sak niya sa kuan sa mga milibag. Mga agri-friends, ani agad karon para pagsumpo sa mga piste sa okra. O katong iyahang mga pod borer o fruit and shoot borer, atong applyan ni siya sa Trichogramma chilonis. So mao ni ang atong Trichogramma chilonis nga naa siya gipapikit namo sa papel. So ato ning i-apply dinhi nga ang edad sa atong okra mga 3 weeks ana ato na ni siyang ibutang nga wala pa nakapusa ang mga fruit and shoot borer kay kani atong Trichogramma mo control siya sa itlog pa lamang. So dili na siya mo control nga mag-ulod. So anaon ni nato pagbutang ato lang i-fold and then atong ipang sangit dinhi. So mga 24 hours ana mapusa na ang atong Trichogramma. So mangita na siya sa mga itlog sa fruit and shoot borer. Og sa ato pong kuan nga nang millibags katong gipakita ganina naapod tay ibutang nga grain lacewing. So kaning grain lacewing ato nang ipang insert po din ha. I-insert na to and then pagpusaan na maglarba na ang grain lacewing mangita mukaon na day na siya sa mga millibags. Og sa ato pong kuan sa kaning pod borer o kaning fruit and shoot borer pwede gihapon tong applyan nato sa metarhizium. Apil na tong atong cotton stainer. Katong gipakita sa akong kauban ang katong mga hoppers nga mag lukso-lukso dinhi sa mga kadahunan ato lang applyan og kuan magbutang kita og kaning gitawag og sticky trap para matrap niya ang mga leaf hopper. So mao ni ang sticky trap ato lang butangan og kanang oil 30 dinhi tapos mamilit na sila kay mo attract man sila sa yellow sticky trap. So mao ra to mga agri-friends nga unsa ang atong i-control sa mga piste sa okra. Friends, ani kita karon aron pag-control sa insekto nga miatake sa atong kamatis. Ang atong major insect pest nga moatake aning kamatis mao ang tomato fruit worm. O ang atong control ani mag-apply lang ta aning Trichogramma chilonis. So pag-apply sa atong tomato fruit worm paggamit sa biological control nga kaning Trichogramma chilonis. O ato ni siyang i-apply sa i-insert lang ni nato sa mga dahon ang atong mga Trichogramma chilonis. And then atakihon po ni atong kamatis sa cutworm. So atong biological control nga i-apply ani mao ang Beauveria. Kay iya man tong atakihon ang mga ulod. O kaning atong mga soft-bodied insects like kaning leaf miners makontrol po ni sa na-mention nako atong episode 4 nga attractants o OHN. Maayong adlaw sa tanan, karong adlaw atong pagahisgutan ang mga nag-una nga mga dangan nga moatake sa atong mga utanon sama sa pechay, kangkong ug pulsitaw. Aron makakabot kita og maayo nga mga pamaagi sa pagsumpo niining mga dangan nga moatake sa atong mga tagsa-tagsa kautanon, kinahanglan nga atong ila-ilahon og unsa kini nga mga insekto. Tungod kay dili tanan mga insekto nga mo anha sa atong mga utanon mga destructive or makadaot. Adunay usab mga insekto nga mga beneficial og naa say mga natural enemies nga maoy motabang kanato sa pagkontrolar sa mga uban pang insekto. Karon atong pagahisgutan una ang mga insekto nga moatake sa atong utanon nga petchay. So ang nag-una nga insekto nga moatake sa petchay mao kini ang DBM. So unsa man kining DBM? Kining DBM or diamond back moth usa ka gagmay nga mga insekto nga sakop sa order Lepidoptera. So kung maingon ta og order Lepidoptera, naa diha na belong ang mga alibangbang o kining mga moth.
So unsaon man nato pagkahibalo nga anaa na kini sa atong utanon. Aron atong mahibal-an nga giatake na diay kita ni ining Diamondback moth, atong buhaton mao ang paglili ilalom sa nga bahin sa atong utanon nga petchay kung aduna na ba kini itlog. Kay dinhing dapita ginaitlog sa babae nga Diamondback moth ang ilang itlog aron dili kini maigo sa init sa adlaw, sa kusog nga ulan o sa hangin. So ang itlog sa DBM gamay kaayo kini. So kailangan gyud nimo nga lilion pag-ayo kay ang kadak-on sa itlog sa Diamondback moth sama lamang kini sa tuplok sa ballpen o ginatawag kini siya nga penhead size. So ang adult nga Diamondback moth dayon mailhan nato kini tungod sa distinct niya nga character nga mao ang 3 hangtod 4 ka diamond shape nga makita nato sa likod nga bahin niini. Ang ulod sa Diamondback moth mao ang pinakadako muhatag og kadaot sa atong petchay. Unsa man ang mga kadaot nga ihatag sa Diamondback moth sa atong petchay? So inig ka pusa sa itlog sa Diamondback moth, musugod na dayon kini pagkaon sa dahon sa petchay. Kay kining female nga Diamondback moth mangitlog kini kung adunay mga tanom sa iyang palibot sama sa mga cruciferous diin ang petchay na bilong. So samtang naay mga tanom, muditso dayon siya og pangitlog. So inikapusa sa itlog sa Diamondback moth, ang mga gagmayng ulod mukaon dayon sa ilalom nga parte sa dahon og dili nila apilon og kaon ang mga ugat or veins sa dahon. Ato tayong mamatikdan nga ang kadaot sa gagmayng ulod mao ang gamay ug dili kompleto nga mga buslot nga nagmugna gitawag kini nga window-like type nga kadaot kay wala man na ditso na buslotan og pag-ayo ang dahon. So napay nabilin nga kanang surface nga kanang siwang bitaw siya tan-awon. So ang dagko pod nga mga ulod sa pagdako sa ulod kini usab sila mao ang muproduce or magmugna og dagko o kompleto nga mga buslot nga kinan-an. Og ang kinan-an sa mga ulod mao dayon ang mahimo dayon ang petchay day nato ang gitawag nga mahimong skeleton na lang ang mabilin or mura na lang na siya og sapot sa spider kay kuan naman nahurot naman ang iyang mga dahon ang nabili na lang ang mga veins. So moadto na usab kita sa ikaduha nga naguna nga insekto mao ang aphids. Kining aphids o gitawag kini siya nga dugos-dugos. Kini siya gitawag nga plant lice o kuto sa tanom. So ang tao kung naay kuto, ang tanom usab na amo ni siya ang aphids. So unsa man ang kinaiya sa aphids? Ang aphids makita gyapon nato ni sa ilalom nga dahon nga nagtapok-tapok. So nagkuan ni sila, nagform ni sila og colony. Then diha sa ilang tapok naa na diha ang iyang anak, ang itlog ug ang mama sa aphids. Dayon kini dayon sila ang aphids, paspas kini sila nga mudaghan. Kay kasagara ang mga insekto kailangan nila og lalaki aron sila makamudaghan. Pero kining aphids bisag walay lalaki, ang babae makaanak gihapon mo ni siya ang gitawag og parthenogenesis. Kay imbis kung ang babae nga aphids makamate og lalaki, mo-produce siya og egg. Pero kung wala siya ma-mate nga lalaki, mo-produce siya og nymph nga parehara gyapon niya, gamay lang nga aphids. So sa ilang tapok mo to nga anaa na dinha ang mga gagmay ug dagko nga mga aphids. So unsa man ang mga kadaot nga mahatag sa aphids sa atong tanom? Unsaon man pagdaot sa aphids ang atong tanom nga petchay. So ang iyang mouth parts is pursing saking. So ang buhaton sa aphids, tuslukon sa aphids ang atong tanom. Ug supsupo niini ang duga sa tanom, maoy hinungdan nga ang atong tanom dili na may tsura or deform ang atong tanom. Mukulot dayon ang mga dahon niini. Dili na dayon kini mutubo pag-ayo kay gisuyop naman sa aphids ang mga sustansya nga para sa atong tanom. Ang aphids usab mamahimo nga magdala o magpakanat sa sakit
nga sama sa virus sa tanom. Mo ni siya ang gitawag nga mga vectors of diseases, ang aphids. Ang ikatulong nga mga nag-una nga insekto nga moatake sa atong tanom nga petchay mao ang flea beetles. Kining flea beetles usa kini siya ka mga gagmay kaayo nga bakukang nga sama sa pulgas. Paspas kini nga moambak kung kini imong dakpon. So maatong mang naobserbahan no ang pulgas sinig atong irukon mo ambak na dito. So ingani gyapon ang kinaiya sa flea beetles. Itom ang color ni ini. Dayon ang ulod ni ini nga gitawag og grubs. Diha sila nagpuyo ilalom sa yuta og nagkaon diha sa mga gamot. Ang adult nga flea beetle mokaon sa dahon sa tanom. Ug ang kadaot ni ini magmugna sa gitawag nga small shot holes o gagmay nga mga bangag-bangag sa dahon. O dayon ang petchay nato kay leafy vegetables man siya, so dili na siya palatable tan-awon, so di na taganahan og kaon kay napuno naman siya og gagmay nga mga buslot-buslot. Dayon ang flea beetle usab mamahimong mopakanat na pod sa bacterial disease nga sama sa wilt og blight kay magsige man siya ambak-ambak gikan ani nga tanom mo ambak na pud siya sa lain nga tanom, so kung nakakaon siya og infected sa bacteria, so iya gid nang posible nga ang bacteria iyang mabalhin dito sa lain nga tanom. Moadto na usab kita sa pool sitaw. So unsa man ang mga nag-unang dangan sa atong pool sitaw? Una ang beanfly, ikaduha ang aphids, katulo benpad borer ug ang ikaapat leaf miner. So unsa man ning beanfly? Kining beanfly sa pangalan daano fly, so langaw ni siya. Nabilong ni siya sa order Diptera. Kining beanfly usa ka klase sa gamay nga langaw nga itom ang color. So ang babae nga langaw muitlog diha duol sa stalk sa dahon nga humok pa. So dito ra sila sa humok pa sila mo itlog. Dayon ang itlog day ni ini mupusa sulod sa napulo kaadlaw. Dayon ang ulod ni ini gitawag nga maggot. So ang ulod sa langaw gitawag maggots. So unsa man ang mga kadaot nga ihatag sa beanfly dito sa atong pool sitaw. So pagkapusa sa itlog, ang ulod o maggot musugod na pag-atake sa tanom. Dako og kadaot sa tanom kung atakihon ang beanfly samtang kini sidling pa kay malaya man ang dahon o mamatay. Ang adult nga beanfly ug ang ulod ni ini maghatag kadaot sa tanom. So sa atong istorya ganina ang kasagara nga gahatag sa og damage sa tanom, mga larva lang gyud kasagara, larva lang nila. Pero kini ang beanfly, ang iyang adult ug ang larva mohatag gyud siya og kadaot sa atong tanom. So unsaon man sa adult nga fly pagdaot sa tanom? So ang adult nga fly, nga beanfly, mubangag og mukaon sa dahon. Og ang lalaki dayon nga adult fly mutuslok sa tanom aron pagbutang sa iyang itlog dito, ituslok niya iyang itlog dito sa tanom. Og pagtuslok niya, iyan na lang po dayong suyupon ang mga duga sa tanom. So ang maggots o ulod usab mumina siya dito sa dahon, maghimo siya tunnel or mubangag siya sa sanga sa maong tanom. Kini din nga kadaot mo resulta sa pagkaluya o pagkalaya sa dahon sa atong tanom. So kining pool sitaw gatakihon gyapon kini sa aphids. So ato namang nahisgutan ang mahitungod sa aphids. So akong ikuan lang ang unsa pud ang characteristic sa aphids kung kini mo atake sa sitaw. Mooto siya, persing saking man ni siya ang aphids, so tuslukon gyapon niya ang tanom, ug supsupon gyapon niya ang mga nutrients. Dayon ang epekto ani sa atong pool sitaw, dili gyapon maitsura o ma-deform ang dahon. Dili gyapon siya mutubo pag-ayo. Kay gisuyop naman sa aphids ang sustansya para sa tanom. So moadto kita sa katulo na pod nga mga dangan nga moatake sa sitaw. Mo kini ang gitawag nga bean pod borer. So sakop kini siya sa order Lepidoptera. Sakop gyapon ni siya sa mga alibangbang, moth, o parehara na sila og pamilya. So unsa man kini nga insekto? Ang adult nga bean pod borer aktibo panahon sa gabii. Kay kasagara mga insekto gitawag nga nocturnal or active sila sa gabii. Kini nga insekto kasagara sa uban nga insekto
di ni mo makita inig adlaw, pero kining bean pod borer gapuyo ni siya ilalom sa tanom kung maadlaw. So kung mangita ka niya, nara siya sa adlaw, pero nagabi maglupad-lupad na siya kay nocturnal man ni siya. So brown ang color sa pako ni ini nga adunay puti nga puntik-puntik. Dahil ang itlog ni ini giitlog nga tinagsa. So dili pareha sa uban nga insekto, ang itlog nila is ng egg mass, daghan kaayo. Kini siya tagsa-tagsa iyang pag-itlog. Og makita sa sanga, makita nimo sa sanga, linghod nga dahon sa bulak og linghod nga bunga ni ini. So makita daw nimo ang mga itlog di ay didto sa mga party sa tanom. So pale cream ang color sa mga itlog ni ini. So kung makakita ka dito sa imong area og pale cream nga color sa itlog, so posible mo na siya ang bean pod borer nga niatake sa imong sitaw. Ang ulod ni ini ang color pale cream gyapon, pero adunay duha ka itom nga linya sa likod. So imong tan-awon kasagara pare-pareha ra magnahong ang mga ulod, pero naa sila mga distinct characteristics. So unsa man ang stage sa insekto nga bean pod borer nga moatake sa atong tanom? Kanina pod larval stage lang yun siya ang makahatag og damage sa atong tanom. So kining bean pod borer moatake kini nga insekto panahon sa pagpamulak sa batong. So kung ang batong nato hapit nang mamulak, ma-expect na gyud ka nga naa na gyud diha nagdoldool nga bean pod borer. So unsa man ang characteristic nga damage ni ini? So kining bean pod borer moatake kini sa udlot, bulak og linghod nga bunga sa atong sitaw. Ang ulod mubangag og mukaon sa bulak ug bunga sa batong. So ang ulod di ay bangagan niya ang tanom ug kaunon dayon niya ang bulak sa maong sitaw ug magmugna dayon kini og bangag sa mga giatake nga bahin sa tanom. So kay ini sulod man siya dito sa bulak, nabangagan ang bulak. Nisunod po siya dito sa bunga, gipangbangagan na po niya ang bunga. Kini din nga mga bangag, masudlan kini sa tubig. So ang ikaupat na pod nga atong paghisgutan is ang leaf miner. Kining leaf miner, usa gyapon kini siya ka insekto nga na belong gyapon ni siya sa Diptera. So mga langaw gyapon kini. So unsa man ang kadaot nga mahatag ni ini sa atong batong o sitaw. Ang ulod sa leaf miner mumina or maghimo siya og mine or tunnel. Maghimo siya og tunnel gikan sa dahon hangtod moabot kini sa sanga. Kung grabe ug daghan ang atake sa tanom nga dahon, sa tanom malaya dayon ang dahon. Ang sanga mo brown, muhubag din siya kay gikuan man siya, gisudlan man siya og kanang ulod. So murag mudako ang kanang sanga hantod kini dayon maputol kay ang kini nga ulod nga ni mina or himong tunnel dito sa imuhang tanom maong dito man isla gakaon sa sulod. So ang iyang maagian iya gyud ang kaunon. So ang giatake nga tanom mamunga gamay, so gamay ra gyud kaayo yang bunga ug gagmay pagyod ang mga seeds sa bunga ni ini. So moadto na sab kita sa mga nagunang dangan sa kangkong. So ang mga nagunang dangan ang kangkong dili ra kay ni siya dili ra kay ta maproblema ani kay wala kaayo ni siya mga major nga mga pest, mga minor pest lang ni siya. So ang una diri is ang common cutworm. Kung kini sila present dito sa imong area, so dako gyud ni siya mahatag og kadaot kay cutworm man siya. So ang larva ani paspas kay mukaon kay dagko kay nig mga mandibles. So kauno niya pag dayon kini pagyud sila mo atake ng grupo sila kay isa ka egmas magyapon ni sila. So ini kapusa diretso, ini kapusa nila diretso na dayon sila mangaon sa tanom or sa kangkong. Then paspas dayon kini sila mukaon. Ang sunod nga dangan sa kangkong kining leaf folder. So sa iyang pangalan daan leaf folder. So ang larva daw ani or ang ulod ni ini muhatag kadaot sa tanom pinaagi sa pag fold sa leaf. So iyang piluon ang dahon sa tanom.
piluon niya ang dahon, so pag pilo niya mo nang inig makita nato ni sa field dani mga sapot mo to'y nagpapilit sa dahon aron mapilo. Then napilo naman siya, so nakatago na siya dito sa dahon. Ang iyaha dayong ang ulo dayon anam-anam mo din na niya kaon ang surface lang, kanang ibabaw lang sa dahon. Dili niya doon og kaon kay mahagbong naman siya, kanang tago man siya dito sa dahon. So anam-anam mo din niya og kaon. Mo din to nga kung mudako na sila, ila na pong kaunon tong kuan insekto, mugawas sila dito, bangagan nila tong dahon og ila lang kaunon ang dahon. So ani ata karon sa petchay sa plot nga daghan kay tanom nga petchay. So atong nakita dinhi nga adunay niatake nga bakukang nga gitawag kini siya og flea beetle. Mga gagmay ni ka mga bakukang nga ang color niini itom ug mag-ambak-ambak kini siya sama sa pulgas, mo siyang gitawag nga flea beetle kay ug ang iyaha dayong adult ani mo ni siya ang moatake sa atong petchay. So kay beetle man siya, ang iyahang mode of action or ang iyahang feeding, type sa iyang feeding is chewing. So mo nang iyang usapon ang mga dahon ug atong bawaan nga ang distinctive kaayo ang iyahang damage kay ang kining flea beetle mo himo man siya og gagmay nga mga buslot ug gitawag ko ni sa English nga small shot hole. So mao ni siya ang damage nga atong makita sa petchay. Adunay mga nag-una nga insekto nga gaatake sa atong mga legumes nga tanom. So una niini ang kining aphids, makita nato no, kining aphids ug gitawag kini sa Bisaya nga dugos-dugos. Makita ni siya nga naa sa ilalom ni siya sa dahon, moatake siya sa ilalom sa dahon. Ug kung mudaghan sila, moatake po ni siya sa mga sanga, moatake po siya sa mga bulak, kini bulak mga udlot sa atong legumes nga tanom. Kini sila mo ilahang tuslukon ang tanom ug pag human nila tuslok, so suyupon niya ang tanang mga duga sa tanom, apil na ang mga nutrients nga kinahanglan sa tanom aron sila motubo, mamunga. Damage din sa tanom is ang tanom nagkulot-kulot kay daghan mga aphids o sama ani ni kulot siya paubos. Aside sa aphids no nga mao nag-una nga insekto sa legumes, aduna usad kitay gitawag nga bean pod borer. Kining bean pod borer moatake kini siya panahon sa tingpamulak na sa mga legumes. Ang bean pod borer moatake una sa udlot sa legumes o sa mga bunga niini ug mo nang nigatake niya sa bunga, ang bunga sa maong legumes na ay makita nato nga mga buslot ug mga ulod kay iya man kaunon ang mga pods. So ana sab kita karon sa garden nga ang tanom kangkong. So kining kangkong wala kay ni siya mga major nga mga insekto nga moatake. Naay mga minor apan dili lamang kini nato kagulan kay kini sila mga wala ra man ni sila ini kadako sa tangkong, so matolerate ra sa tangkong kini mga insekto. So atong makita diri no naay mga flea beetles, naay mga leaf miner pero wala ra gyapon kaayo kini nakahatag og dakong kadaot sa tangkong. Ani katakaron aron pag sumpo sa mga piste nga miatake sa atong pitsay. Ang mga piste nga niatake sa atong pitsay mao ning nag-una ang diamond backmoth. I-apply nato ang atong Trichogramma chilonis dinhi sa atong pitsay mga 2 weeks no pag human og tanom, or kanang kung naanay mga adult nga diamond backmoth magbutang na dayon ta ani kaning atong Trichogramma chilonis kay dito man siya mo control sa mga itlog. So igo pud nga mo itlog ang atong diamond backmoth, mo apply na ta ning Trichogramma chilonis. So ato ning ibutang sa mga stick lang ato above sa iyahang canopy, ibutang nato. So ana na siya ato ibutang. So pagkahuman og mga 24 ka oras ang katong Trichogramma chilonis nato mga pusa na to o musugod na dayon to siya pangita sa mga itlog sa diamond backmoth. Kaning pitsay atakihon pud ni siya sa mga flea beetle. So nagbangag-bangag ang mga pitsay nato. Atong pwede po ni siya nato applyan sa atong green muscardine fungus katong metarhizium. So ato nin siyang sprayhan sa metarhizium para pagkontrol ani atong flea beetle. Unya ang naapoy mi atake ani nga insekto nga kaning gitawag og leaf miners.
kani siya nagputi-puti ni siya. So naana ni siya iyang mga ulo dinhi gani iyang nagmine siya sa dahon. Nagmines. Ang atong control ani kaning yellow sticky trap. Kay ang adult ani pag human ani niya nga magmine siya, mahimo man ni siyang kuan adult. So i-trap nato aning kuan. Kaning mag-install ta ani, i-set up nato ning atong yellow sticky trap. Naapoy lain nga mo atake sa atong pitsay. Kaning gitawag nato og kaning aphids. Ang atong pang-control sa aphids mao paggamit na pud nato aning grain lacewing. So ato ni siyang i-fold and then i-insert nato ni maggamit lang ta aning stick bitaw nga ibabaw lang gyapon nato mabutang ang kaning atong lacewing. So ato lang ning ihang. Pwede nato ihang nana. Depende sa inyo ha. Nga para mabutang, walay problema unsaon ninyo pagbutang dili mao ang pagdistance parehaan ni maura ni atong area kung backyard gardening. So magbutang lang ta ani. Kay mukamang ra man gihapon ni siya. Inig ulod ani niya mangamang na ni siya mangita sa mga aphids kay kuan man ni siya kanang continuous man ni iyahang kuan, so magkamang-kamang mangita na siya sa mga aphids ang atong grain lacewing. Mga agri-friends, aniya kita karon para pag-control sa atong piste nga niatake sa ato ang beans, no? Makita nato ni mga aphids, black aphids, no, nga niatake. So ang atong control ani atong applyan og biological control agent mao ning grain lacewing. So mga agri-friends, mao kini ang gitawag og grain lacewing. Isa ka biological control agent para moatake sa ato ang aphids. So kani siya nara ang mga itlog sa grain lacewing. So pila ka mga oras ani mopusa na ni siya, mahimo na ni siyang ulod. So musugod na po dahil ni siya og kaon aning aphids. Iyang pangkaunon ang mga aphids ani. So mao ni siya ang kuan atong isa ka pamaagi sa pagkontrol sa atong aphids. Unsaon pag-apply ang atong grain lacewing, no, nga naa siya sa papel. So ato rin ni siyang i-fold and then ato siyang i-insert sa panom diri sa dahon parehaan ni. Pila ka oras ani mapusa na ning atong grain lacewing. Mahimo na ni siyang ulod ug musugod na ni siya pangita aron iyang kaunon ang mga aphids. So akong ipakita kung unsaon paghimo ang sticky trap. So ang akong ginahimo, nagkuan ko plywood maskin nipis lang. Dayon gipintalan nako og yelo. Nganong yelo siya kay mo na siya attractive sa mga insekto. So gipintalan siya og yelo. Dayon pagkahuman gibutangan nako og plastic cellophane kay poing kaso dili siya mag basa dito ang plywood. Pagka human sa plastic cellophane ato siyang haplasan og oil. So kung mahimo oil 30 nga oil ang atong ihaplas kay parang inig ma-attract man ang insekto sa yelo. So pag tugpa nila makapilit sila largo sa plastic cellophane nga naay oil. So pagkahuman, so gamit ta og paintbrush. So ato lang siyang i-brush sa plastic cellophane kay aron butangan siya og oil. So dinana ra siya ang pagkahimo. Dayon pag human na to og butang sa brush na siya oil, ato na siyang dalon sa area kay atong dito na to ibutang. So pag abot sa 3 days nga human nato ni magbutang, ato na po ni siyang trapuhan, hinluan kay mapuno naman ni siya sa insekto. So pag human na tog trapo, another butangan na po nato siya utro every
3 days. So, ang atong tricograma, gihatag na kini nga libre dito sa atong mga mag-uuma. Kung kinsa katong mga farmers nga gusto mo avail ani, moanhi lang siya dinhi sa atong Regional Crop Protection Center sa Bangkod ug magpa-reserve pud mo kay daghan pud nagkuha ani sa whole Region 10. So, dapat magpa-reserve gyud ang kung kinsay gusto mo avail aning atong tricograma. Naapod kitay tricograma para sa mais nga gitawag og tricograma evanescens. Naapod kitay tricograma japonicum para sa rice stem borer. Aniya pud kitay metarhizium anisukli usa ka entomopathogens para sa pagsumpo sa rice black bug. Alright! Mark and Cass, dibisita gyud sa atong pool of experts ang Farm Mr. Wilmar. Ug abi ninyo, lipay kaayo siya kay daghan siya mga bago nga information nga nakuha mismo gikan sa atong mga experts. Speaking of information, nahibawan nato sa ato ang mga speakers unsa ang mga insect pest ang common sa ato ang mga tanong. So, Cass and Q, dili ra sa tindahan ang naisuki, no? Pati po dahil itong mga tanong na ay mga klase-klaseng mga insect pest ang matagtanong sama sa talong, kangkong, sitaw, petchay. Kay nagkalain-lain man ang mga common pests na ga-infest sa atong mga tanom, lahi-lahi po dahil ang control management practices nga swak para naanan ang tanom. Para anang nga specific na tanom. Medyo technical gyud kaayo ang atong discussion today. Hinaot nga daghan tag mga nasabdan ug ma-apply nato kini sa atong mga garden. We'll be right back for the announcement of the winner sa ating tanong of the episode for last week after these reminders. Ug kung basahon ang inyong gipangita, anapod kami diri sa among opisina o bisitaha ang amuang website nga naka-flash sa ato ang screen ug i-click kini nga icon. Naapod tay direct nga link nga nasa caption diri sa ato ang video stream sama ani. Help us improve this episode. Click the feedback link nga naa sa caption sa among video stream. Ug para sa karon lang naka-tune in aning among webinar, register mo sama ani nga link na nasa inyong mga screen nga naapod sa caption ani nga video stream. Aside sa atong webinar series, magtuon ta online of different courses sa agriculture and fisheries through our e-learning program. Visit our website at eextension.gov.ph/e-learning. We also encourage you to share us your pictures nga nagapakita sa inyong application sa inyong mga natunan ani nga webinar series. Pinaagi lamang sa pag-post sa inyong mga FB account ug i-mention ang ATI Northern Mindanao with the following hashtags. #ATI Northern Mindanao, #ATI Learn. Kinsa kaha ang fourth winner sa atong Agri-Tanong of the episode. So, bigo gid kaya tong PM box, no? Castle King, kay naghahan jud kayo nagpadala sa ilang mga best answers last week. Wow. Pero gipili gid nato, of course, ang best of the best. Yes. Ug ang nakadaog mao si Miss Azrael LMB! Congratulations! Congratulations, ma'am! Huwag mao kini ang iyang tubag sa atong pangutana nga kanusa ang pinakamaayong panahon sa pag-harvest sa atong mga utanon ug ngano. Gi-English niya Mark and Cass. Ano siya? Early in the morning,
because the time of the day you pick your vegetables affects the taste and keeping quality of the vegetables. Vegetables harvested in the early morning generally are sweeter, crispier, and juicier than those picked at other times. As they rest in the garden overnight, vegetables replenish the moisture lost during the day. Grabe ka, deep ka ang iyang buwan, ang iyang tubag, Cas and Mark. So congratulations, Miss Azareth LMB! Dito yung tubag, ma. Miss Azareth, makadawat ka og mug, umbrella, t-shirt, o big time prize nga rice cooker. Don't worry ma'am, kaya i-contact lang ka sa among project officer para sa imong mga prizes. Nagka-excited yun ang mga prizes. Let's move on to our next ating tanong of the episode for today. Ang pangutan, paghatag og tulo ka control practices nga mosumpo sa leaf miners sa atong tanong nga talong. Akong pag-outruhon. Paghatag og tulo ka control practices nga mosumpo sa leaf miners sa atong tanong nga talong. Ang swerteng makadawat og ATI t-shirt, mug, umbrella, o 500 ml bottle of Oriental Herbal Nutrient. Be an official participant para mag-qualify sa among Find the Gulay Load Challenge ug ating tanong of the episode. Mga ka-agri-friends, register na! Comment down your greetings and questions o guban pang mga concerns kay amo nang pagabasahon unya. Up next, kauban gihapon nato ang atong mga eksperto gikan sa RCTC ug atong pagatunan sakit nga dala sa dangan sa atong tamnanan atong pagatambalan. Sa not but not the least episode sa Agristoryahay sa ATI webinar series on urban gardening. Hi ka-agri-friends, ani ata karon diri